ba? Maipit na, uy. Uy. Ayaw, bahala ka diya. Opso. Kabugat. Matay na humang ginako. 30 kasako. 30 kasako, Jud. Kuha kwarta ni Tonyo, eh. Paninglon ko to ron. Nagsigilag order niya. Napay 30 yung aging buwan. O pa man bayre. Ang nga ni Brad Lala po. Maipit ko gamay. Ako rin ato, onde. Naggunit rabag kutsilyo. Brad! Brad! Yung mong bahas, Brad. Nahuman naghakot, Brad. Kaya takasako, human na dyan. Tapos imuta na ng taon. Asa, boss? Tara, bahas ba? Isudog sako, order ni mo. Ako ay nag-order. Oo, ingon man ka. Boy, sako. Dili ba? 30 ka buok. Yes, yeah. Awa ni maipit na anak. Huwag kataka na naon. Nakaroon lang kami yung anak ako, Brad. Huwag ka kadungog. Kayo, kanang pagkuhag sako, 30 ka buok. Kaya akong sudlan o bas. Dili ka ikaw mo. Akutan mo bas diya. Ipit ko gamay ani dyan. Sa among taong ka. Wala. Ganina ba ko bunta ginako? Dapat yung anak lang ganun mo, Brad. Huwag ka malipong. Kung ba doy? Mahupog ka. Isa na matawag ang pag-story kuhan diya. Linaw. Nay, nanion naman sa dayon, eh. Ikit lang o. Kinsa man eh? Ano na? Wala kay kabayad doon. Wala. Ewan ko, 30 ka sako ka kusog nagbas. Dili kayo nagpahapot ng bas. Naunsa na matawag ka. Imo ko. Shock town, eh. Hindi na maayo, uy. Hindi na maayo, uy. Uy. Ako kapoy, kayo ko. Ako ka na lang, ni. Uy, maipit na. Ayaw ano? No. Maipit na, uy. Baka makaliyak. Opso. Huh?